Ako, maayo kay kung tao ba? Musahangyo lang. Ayaw gid ko pagtanduga kay katulgon pa ko. Nangutana nga akong misis, niingon siya hilaw ning kanon. Itubag pud na ako og luto man. Niingon po siya, nganong naamalagi asin ang taklob sa kaldero? Aw, ditubag pud na ako, alangan magmukaon kag walay sudan. Nasuko gid pag-ayos ako akong amigo oy, gisudyaan ko niya. Ngano daw kunong akong gipanabi sa iyahang chatmate nga siya bungi. Inangatarungan pug ko oy. Giingnan ako nga wala man ko nag-ingon sa imong chatmate nga bungi ka. Ang akong giingon sa imong chatmate nga ang imong baba gisi. Gusto ba ka nga muagulo og tungag oras? Ali dire. Kay hinahinay na tong tamak na imong liog. Huwag ka man nag-uyab, nasubraan sa happy-happy. Ngayon ang lalaki nga, sakit man akong ulo, mura magmabuak. Ngayon po babae nga ako po, sakit po akong buak, wag na pa'y ulo. Gusto ba ka musulirap imong mata? Ali, tok-onti ka. Tumito dance mi gabi eh. Daogid mi gyud. Among kontra nangutanag unsa kuno sekreto nako nganong wala man mahulog ang kamata sa kong naong. Ingnan nako nga papilitan ako rugby. Buangan nimo oy. Nagsaba unta ka nga dili ko nimo sugton. Para dili ko may nayak og patuli. Nagkita mi sa akong amigo, akong gipangutana og unsa may sekreto nimo bay? Nganong gitambok man ka pag-ayo karon? Iya pa kong gitubok. Ha? Aw, hupong ra ni bay. Nakalugsong akong amigo, gikan gid sa pinakatungoy nga bukid. Ako siyang giingnan nga mao ni siya porma sa tinidor. Itubag gid siya og aw, mao din na siya tinidor. Nangagisi-gisi malagi na. Ikaw lang ang didilan ko, ikaw lang ang kagaling ko, ikaw lang ang isusubo ko, habang tumitirik man ako, di ko kayang bunutin ka, di ko kayang bitinin ka, di ko kayang galitin ka, habang ikaw nasarapan pa.